lagi lagi tanan. O halos tanan. Sukad-sukad sa pag-abroad na ako, wala jud ko nalipay. Dinhilang ko malipay sa Facebook, makatawa, maura jud niya akong kalipay. Pero sa akong pamilya, kasakit ang gihatag nila sa ko. Abilin nyo guys, sukad-sukad pag-abroad na ako sa tinuod niyo istorya. Never, ever jud ko nakadungog sa akong mga anak. Ani nga, ma, kumusta na ba ka? Ma, I love you. Ma, okay ra ka? Ma, makauli ba ka kagbuhi? Ma, mamatay ba ka diha? Ma, kumusta ang gira? Ma, naapil ka diha? Ma, unsa makakaon ba ka? Ma, nakatulog ba ka? Wala jud ko nakadungog ana bisan isa sa akong mga anak. Mga OFW, remind lang ko ninyo. Remind lang ko ninyo pag-usab. Balik-balikon ta mo remind nga ayaw na lang mo pagdahom na kumustahon mo sa bisan kinsa. Kawas na lang bahin sa kwarta ang ilang tuyo nimo diha na kanila kumustahon. Pagpakalig-on mo diha sa abroad, ayaw na mo pagdahom na ay tinud-an na nga mga mustan mo diri sa Pilipinas. Mo ning butang nga ba nga imong ibutang sa imong utok na kung mag-abroad gani ka, nag-inusara ra ka diha. So kadto mga nangarap na diha nga mag-abroad, tuwata na lang na inyong daan nga kung mag-abroad man gani mo, ikaw gyud ang usa. Ang imong pares kwarta ray gusto ana, ang imong anak kwarta ray gusto ana, ang imong ginikanan kwarta ray gusto ana. Hasta imong mga igsuon kwarta ray gusto ana. Kanang naa sa imong palibot, kwarta ra gyud ang gusto ana nila. Ya mo ingon ka, dili magugtanan ingon ana. Niingon ba di kog tanan? O lagi dili lagi tanan, pero halos tanan ingon ana. Diretso kay na ta. Halos tanan ingon ana.